Ah, pre. Mau yang bagong kalingawan ako, pre. Yawa ra. Kadua og TikTok. Utog ni pre. Ha? TikTok na. Utog. Jawa ni pre do. Ako sa Sakpan Secret na. sa ako gun. utog ni utog tirado. Lamir bagong malihan no. Grabe sa yung minsan may pautog. Shop town ko. Tinoy bitaw, pre. Ako usawa ba matingaw yung musug. Musug CR, pre. Ibo ka siya. May buong dyan siya pre kay ngano. Kay imong tupi bagong gituli ba. Amo. Jam. Ay, sige, Utog bukan. lagi. Utog. Armikat biya na oh. Mao lagi. Bagong tuli ba. Victims of love. Sam na. Example. Macha. Gaabri yan eh. Oh. Tigna. Pala utog dyan ni Nagtuos ako kanang Lagi mention ng black. nagtuos ako kuan ba nga Grabe. nagchat-chat ra Di sa ba? Iha dyan mong duhay. Di sitihon mo na ng kaprihan ni. Jay bailan iwas Di ba ano? oy. Di. Di jago il ko, pre. Nawahak. Laki magata. Pariha dyan mong Di ba? duhay. Di utana ka Di, no, ako. paring tunyot. Laki tadi. Oh. Laki Oy! tayo. Laki. Laki Ang lagi. tanaon. Babae di kay. Oh, laki. Nagduda Laki, siya ba ang ninyo? laki. O kana, mo na gani, mo na sakto. Ang laki sa malay laki. Ang laki. Aw. Oo. Utog dyan kayo mo pre. Ang Lagi galing mo. mention. Ningon mo kung ka nga. Pero Uy, nakoy ulo. ko ni ba? Ano magsabo? Ha? Ano magsabo? Ay, nasakpan ng mga pit. Duda na. Wala lagi. Musuon mo share Ang nga. ako gingon nga Wala ba? gibus aw ko. Wala siya. Duda gapon. Laki ko ta. Duda Laki ko ta. Sige ba? Dahil ba siya? Iksod. Oo, brad. Laki lagi niya. Laki. Wala, Laki minta. niya ganahan. Bao. Nagbalik. Nagkuiksingot. Wah. Kayong katarungan. Asa ba kang itag siya na aircon? Dismantle man. Kana ko ni no sa tanawon ni mo di ay. Ha? Laki magaka. Laki lagi. Kunya, mo tawa Ngana ba siya nga? tanaw ka lang amo Oh, mga mo na diya. mga nindot kay mga paa. Nga sa eksaba sa sawa. Tanawan ko ng cellphone ha. Tanawan ako ng cellphone di ba? Oy, hey! Oh, pre. Pre. Oh, ang dito ni Paul. Kanang nay nangita no bro kanang naningil sa bayaran sa tubig. Sa. Dako kuno kay bill pre ang tubig pre. Patay. Basig Mao na lang. dito eh. Basig na likin ng dito pre. Basig na likin. Ayaw lagi sabang na. Diri. Ano lang kung saba? Oh. Ano lang eksaba kay ligri lagi. Go. Nagdarap to bawal pre. Ay, patulog. Ay, eksaba. Ako lang Kanang ikare bahala dito kanang sao di mo basta. Skirting ginawa. Inawa ko diri. Sige sige pre, ako inom pre. Oh, Sige sige. Sa to gingoy po na liking pre. Duda ko na liking. Dili. king ang Siya mo yung ngitang liki ba? Wala sa kabayan ko rin. Nakaubod sa Tubig to? Oh, may tubig. panagsar man ko ngitag liki. sa mo Pero daw. ambot nganong niliking tong tubig. Dili liking sa tubig. Ngita sa liki. Ja. Aba na sa Tubig. buka. Ha? Buka ba? Oh. Buka. Dili liking, liki. Liki. Ah, dako ni bayaran day. Oh, wala ka ba tubig? Koy. Pre. Sige pangitang liki. Duda ko na gumukuno kay kit ano ba tingin ng Manila. Ah, mo na diya. Oh. Ah, nangita nagliti. Oh. Panagsa. Wa ka ba yung tubig? Usahay pero Pero ba yung tubig? sa ingo lain sa tong iya oy. Patay ka sa asawa mo na pre nga may bawo pre nga. Wa na kwarta nga imong ibayad sa. Ayan, yan na problema pre. Iskarte na pre. Bahala na siya pre. Bahala na siya pre. Kita bayad mo jud ta. Basta kami, mga butang ta. Oh. Kita ba? Ako giprogram. Kita basta kamot mo suot siya. Kabayad na naman yung tubig son. Atong asawa wa atong bay. Kinahanglan ngit. Kinahanglan gitag mga liki. Kinahanglan man gina. Adri pa day. Oh, Oh, buyo ni. Ay konsa. wala. Konsa. Wala na. Oh, Sir, may ngapon sir. Mga hindi ko Ngapon, sir. Ngapon din ato tanan. Oh. Tapos kanang ngita ko kinsay nga Wilbert ne? Ah, harap. Ah, Wilbert. Oh, Wilbert. Oh, Sige, pagbasa Ano ba ni. siya? Kuan boss, nagipada nga notice ba kay planan ako na imong linya tubig. Notice. Oh, Ayay. Ay. boss, wag gamihin mo kay Igor ra gyud ko na suguan ani. Sus. Nya. Hay man. Oh, Sa palihog lang kung Pila klaro ni? para klaro Program kuha ni. na siya kanang gamay ra ko ng kantidad 1,225 ah. 225. 1,225 ra gud. Iputla ka pa pre. Karon dayon na oh, di Sa na tubig. ma- Kina. Ako pagbira naman tubig pre. Oy. Ano dako man kay ni bayranan nga. Usahay din kay kumligo. kuan. Yani bill nga 1,225. Mo rin mo ni mahaw sa kanila sa pre. Bantog ra. Kaya kwanta kay tipid ko sa tubig. Ngani ang kwan. Sitwasyon. Do adi na sa ay mystery ka to siya. Oo. Wajar, wag gamihin mo kay Igor ako ni Basas ni patak sa imong
Bitro bitaw niya. Tay di mahimo eh. Basin posible na ni leaking siguro sir. Dako nga Liking. leaking ba kung sa English ba? Mauri mo. Ang iwa pre, basi musugot sila pre. Basin Putlanan na kaya daron boss. Oh, putlan na no. Bayaran ka na. Nagyatag. Oras na sulong, pre. Tayo ka rin. Oras na Samot nagyatag tagway. na boss. Samot tagway kaligo ani tagsar kita ligo ya. Mo sa din di ka munot bras pre. Oh, Tubig. Gamit ng tubig. hakpian ni. Kung kini Lima dyan na mo. Bor. bayad na gitu. Bayad na Bayad tayo. Ang magagay tiniguan nga kwarta pre. Pero no, madala mo. Ay gamay. Taka lang po. Ay no. Sa pala nimo di ka pwedeng bayad putlan ka. Ito salamat kay dong. O nya ipon sa nina ako sige manigurado magutong sige. sa opisina gud. Para ipadyo siguro. Ikaw may kwarta Kasan tawanan ang niya. kani. Ingon-ingon pag Ika pa rin kwarta sir kay basig. Sa check sira kay basing na usay daghan ginguan. Ika piki ko oy. Kontang nga. ay pag daw sakto, mangina sir. lang naong. Sakto Ipangandaman. sa sir. Sige. Oh, sige, salamat kayo. 1225 gid siya. Salamat kay dong. Pamutan na pre. Singa niya pre kay para sa sunod. Singali mo pre. Kuan. Tawag lang uspangan nga ayan. Ayan. Boss, oh. Ayan sa galang. Oh. Kay haron ko. Ayan, sa galang na siya. Sa galang. Ato ka sa opisina. Basketball player na pa oy. Pisina oh. Nya, dagan kay salamat sa imong kaayo boss nya sa sunod Sige, sige. Oh, sige. Ah sige sir. Salamat po sir. Kabitaw. Ano man to nga? Oh, Isa mo ka ikay gamis tubig. Ikay konsum tubig. Isa mo ka. Kayo gamis tubig. Isang taong ka. Ibaw ko oy. Gamit ikas tubig. Maligo ko usak si mga kausara niya. Hasta ako tubol di kina ko. Banto. Lasar. Ah, masif tubig. Pre. Tanawa ko nung sinabay liking ito. Sa una pre, nigisgot siya ng tubig. Oh. Ibuong ko pre. Tanawa nga ito nabay liking. Maligo siya pre, magtungtong anang planggana. Na. Si, Ama di ay. Oh, manut bras magtungtong ang planggana. Ato Uli sa isapyan. ko pre kay ako sang aw klaro. Sige pre. Rohon bag na sa to dito. Sige pre. So pre, liking na pre, uliki. Abo to mo na hiling pag liki ko. Udaw, liking o liki. May payato pre. May payato ba? Tama, Tumis ko tilam to problema. Ah, bala na sila. Ato bihapin nito ba. Kuman ro karon tagtaon pibduwa tagkuan pre kanang Sa buling ba buling. Oh, sus. Pwede mas tingnan ako ana. Ha? Jawa. Bida. Liba di ko na Kasi- pare. Sige nga na to kanong champion sa una. Katong Di ko mo sa ina saya ka. Oh, di po sino. Oh, bali-bali man ako. Bali-bali to ako. Bali-bali ko to, eh. oh ba? Yan yan. Liba di ko nimo sa. Ano sa? Liba. Tawa na tiyan ako, mura bulas bowling. Eh, Oh, balik ka sa. Siya may Oh, problema mo dong. santo ubrahan niya nga giilag di kwarto. Ano man? Ano man? Ngano man nga. Gini na ko may nagkamagkamang ko to law. Wa may leaking. Wala na muso Ano? pre. Wa leaking. Wa problema dito. Yang ano. Ngayon ana ang bayro ni mo sa tubig. Tidak Oh, ko. Bebe, tanaw na be. Pakita ko na pre. Ano mo masig? Ano sana si estimahan pagkay tibuak. Di tumaong ranan. Ay daraw. Pila man di ay? 122.50. Ha? Wala ka gamay. Gamay ra kayo. Yang mayag ng libo ka pen pre. Ngano man eh? Ilat ko atong ubrahan. Di wa siya kang butanaw klaro gyud sa iya nga. Ay, sama sabag kayo. kay. Iya ko Mailan sa pagkuhan. ninaw na prekon. Na. Sa na na. Pre. Mo na ilad ka. Hmm. Nag-seed tumungtong.